Mismong si Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang nag-inspeksyon sa proyekto nga sa unang phase pagtrabaho gipondohan kini og 37.31 million pesos. Samtang sa ikaduhang phase adunay 94.87 million pesos nga pondo nga gikatakhang Mahuman sa Pebrero 2027 nga adunay kinatibuk-ang pondo nga 132.18 million pesos. Ang proyekto maghatag og malungtarong oportunidad sa sektor sa mangingisda sa munisipalidad sa Malalag o sa tibuok Pilipinas. Ang proyekto nahimutang sa Barangay BAYBAY, Malalag, diin nga gipagikapa sa mga mangingisda ang ilahang buhong nga harvest sa isdang bangus. Samtang gipadala na ngadto sa Auckland, New Zealand ang ikaduhang batch sa saging nga SABA ug CARDAVA. Human nagmalampuson ang unang batch sa export quality nga saging nga maghatag og oportunidad sa panginabuhian sa mga mag-uuma og saging sa Davao region. Mismo ang Avante Agri-Products Philippines Incorporated nga usa ka Davao-based exporter of premium agricultural commodities ang nagpadala. Sa end of ceremony, ana ang taga DA11 nga giorganisa sa Bureau of Plant Industry National Plant Quarantine Services Division sa Region 11. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!